daot sa bulak. Alright. Ni ana pod ko. Akong i-video ang hini after the rain. Pagkahuman sa ulan gabi mauna ni siya. This is what happened after the big rain last night. Ang mga bulak na tumba. Putlon ko na sila tanan. Nya pag medyo na mo matuyo. Kay mangitom naman na sila. Oh, nangatumba na sila. Kapangit na. Tumba na sila. Wala na. Tumba. They're all down now after the big rain last night. And so I need to cut them all today. Maybe not all. Kung ibutang sa sulod, akong ibutang sila sa sulod. Kay nadaot sila sa ulan. No, it went down there, down to the ground. Disaster. Muna siya pagpukhad anak niya dahil permigin na umuulan. Oh, nangatumba na, nangdungo na sila. Tungo nang uban nangabali. Tuwa sa yuta. Ana. Na. Na yun. Nangdungo na sila. Pero humot gyapon kayo. Smells really good. No more. No, I'm gonna cut them all. Or leave some that's still standing up. And then cut the rest. See, napilo siya na nabali. Nabali sila, nabali. Natumba sila. Tumba na. Napay isa na bili. Tumba. Okay. Thank you for watching. Take care. Amping kanunay.